sugo sa Ginoo ug ang katinuod ug gahom niini. Umaayo nga Dios, madawat unta nako ang lawas sa imong bugtong anak, sa among Ginoong Hesukristo, nga natawo gikan sa tiya ni Maria nga Berhen. Ug sa ingon madawat unta ako ngadto sa lawas nga mistiko, ug maapil pagkaihap sa iyang mga bahin. O mahigugmaong amahan, maingon nga sa akong pagpanaw ni ining yuta, gidawat ko karon ang imong hinigugmang anak, ubos sa dagway sa usa ka sakramento. Sa ingon makakita unta ako sa kaadlaw niini, sa iyang naong diha sa himaya, kaniya nga buhi ug hari uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan sa mahanok sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maigsuon atong daigon, himayaw ng Diyos sa kaitasan, kami kanaog dinhi sa kalibutan, pinagi sa pagpakatao sa iyang bugtong ug pinalanggang anak, mao ang konkreto nga timailhan sa dakong gugma ug kaluoy sa atong Ginoo alang kanatong mga tao ngayang gibuhat aron kita magmalipayon uban kaniya usa uban sa inahan sa bata nagipanganak sa Belen 2025 ka tuig nga milabay kita karon na niya pinagi nining liturhiya sa simbahan nagsaulog nining panghitabo di lamang sa karaan nga panahon kundi karon mismo sa atong atubangan pinagi nining Santos Kamisa sa Jesucristo magpakita kanato ipakataw sa Birhen Maria. Busa, andamo nato nga atong kasing-kasing, atong pagtuo o paghigugma sa pagdawat sa batang Jesus. Kung karon kita maandam nini, maghinulsol kita sa atong mga sala o mga pasaylo sa atong Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon na nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Dios nga gihimo mo nga madanagan kining gabi nga labing balaan sa pagkatao ni Kristo ang tinuod nga kahayag. Itugot ka namo nga maghimulos kami sa iyang mga kalipay diha sa langit. Kami nga nakakita sa iyang kahayag dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Musulti gayud ako bahin kanimo Sion, dili gayud ako mupahulay tungod kanimo Jerusalem. Hangtod nga ang imong kadaugan musiglak ingon sa kahayag, ug ang imong kaluwasan mudanag ingon sa sulok. Makakitaon niya sa imong kadaugan ang kanasuran, ug makasaksi sa imong himaya ang tanang mga hari. Bag-o na unya ngalan ang itawag kanimo, ug kini ihatag kanimo sa Ginoo. Mahimo kang matahom nga korona diha sa kamot sa Ginoo. Usa ka kaharianong korona diha sa kamot sa imong Dios. Dili ka natawag og sinalikway, ug ang imong yuta dili natawag og biniyaan, kundili tawgon ka na nga akong kalipay, o ang imong yuta tawgog minyo. Kay nalipay ang Ginoo kanimo, ug mahisama siya sa usa ka bana ngadto sa imong yuta. Kaingon nga ang batanong lalaki, mga sawa sa usa ka ulay, pangasawon kausab sa Ginoo. Ug ingon nga malipay ang pamanhunon tungod sa iyang pangasawonon, malipay usab ang imong Dios tungod kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono alang sa tanang kaliwatan. Bulahan ang lungsod nga nahibalo sa malipayong singgit, diha sa kahayag sa imong nawong, o Ginoo nagalakat sila. Sa imong ngalan nagmalipayon sila sa tanang adlaw.
pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Muingon siya kanako, ikaw ako nga amahan. Akong Dios, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturon, padayunon ko ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya magabarog nga malig-on. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mitindog si Pablo, ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot, ug giingnan. Mga igsuong Israelita, ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel, nagpili sa atong mga katigulangan, ug naghimo kanila nga dakong nasod, sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinuso sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, dili ako ang inyong gipaabot, apan sunod kanako may moanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Manindog. Ang ginumana ninyo.
Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Ni adtong mga adlawa, migula ang usa ka mando gikan kang Cesar Augusto nga irehistro ang mga lumulupyo sa tibuok kalibutan. Kining unang talaan nahitabo sa dihang si Quirino mao ang gobernador sa Syria. Ug nangadto ang tanan aron magparehistro sa ilang tagsa-tagsa kadapit nga natawhan. Mitungas usab si Jose gikan sa Galilea didto sa lungsod sa Nazareth, ngadto sa Judea didto sa lungsod ni David nga gitawag og Bethlehem, tungod kay gikan man siya sa balay ug kaliwat ni David, aron magparehistro uban kang Maria nga iyang sinayuran nga nagsabak. Nahitabo nga samtang didto pa sila, miabot ang adlaw nga siya manganak, ug nanganak siya og lalaki, ang iyang unang anak, ug iya siya nga giliminan o gipahiluna sa pasungan tungod kay wala naman sila'y luna alang kanila didto sa abutanan sa mga dumudoong. Adunay mga magbalantay sa karnero ni adtong maong dapit nga nagtukaw sa kapatagan ug nagbantay sa ilang mga karnero panahon sa kagabhion. Ug ang anghel sa Ginoo mikalit pagtungha kanila ug nagbarog, ug ang himaya sa Ginoo midanag kanila ug nalisang gayud sila pag-ayo. Ug miingon kanila ang anghel, ayaw na kamo og kalisang, kay ania nagdala ako kaninyo og maayong balita sa dakong kalipay nga moabot sa tanang katawhan. Kay natawo alang kaninyo karong adlaw didto sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. Mao kini ang timailhan alang kaninyo. Makaplagan ninyo ang bata nga linimisan ug naghigda didto sa pasungan. Unya sa kalit lang mitungha uban sa anghel ang dakong panon sa mga langitnong kagahuman nga nagadayig sa Dios ug nagingon, himaya sa Dios sa kahitasan ug sa yuta kadait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Palihog manlingkod. Monsignor Oscar Cadayona, ang Vikaryo General sa atong Diocese sa Maasin, Father Mark Jola, ang Executive Pastor sa atong parokya dinhi sa Our Lady of the Assumption Parish Cathedral, mga diakono ug mga kaigsunan ko diyan ni Kristo. awito nato ang
kaayo sa Ginoo karon og hangtod sa kahangturan. Mao kana nga atong gibalik-balik sa Salmo Responsorio. Og ang mga pulong sa anghel nga gilitok didto sa Belen sa pagkatao ni Kristo, himaya sa Dios sa kahitasan ug sayuta kadait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Mga kaigsunan, angay lang gayud nga kita karon ug hangtod sa kahangturan mag-awit sa kaayo sa Ginoo ug maghimaya sa Dios sa kahitasan. Busang unang angay natong hatagan og mahinungdanon nga paghuna-huna o pagbati mao ang himaya sa Dios. Niining gabi una sa Pasko, ang Ginoo nagpakatao, gipakatao sa Birhen Maria, ug ang himaya sa Dios nga labing gamhanan makita dinhi sa yuta. Dako og kahibulungang panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan nga angay gayud sa ulugon sa tanang katawhan ug sa tanang katuigan. Ang Dios nahimong tao sama kanato kita nga misalikway sa Dios tungod sa sala. Apan ang Dios nagpakahimong tao gihatagan paghihapon sa dakong grasya ug kaluoy sa atong mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Busa daygon og simbahon ng Dios ug ang iyang gugma karon ug hangtod sa kahangturan. Mikanaog ang Dios gikan sa kahitasan sa langit aron magpuyo uban kanato dinhi sa yuta. Mao kini ang malipayong panghitabo nga angay sudungon natong tanan niining gabi una. Ug ang atong pagsaulog karon sa liturhiya dinhi sa atong katedral sa simbahan mao ang pagsudong ug pagsaksi sa nahitabo niadtong 2025 na katuig nga milabay ug nga karon nining orasa kipapanghitabo na usab pinaagi sa gahom sa Dios dinhi sa liturhiya sa iyang simbahan ug sa atong simbahan usab. Kay matud pa sa atong pagtuo nga gipahinumdom kanato sa atong Santo Papa Francisco, ang liturhiya sa simbahan mao ang karon tanaw ang presente nga buhat sa Ginoo sa iyang pagluwas sa katawhan. Buot sa atong mahigugmaon nga amahan nga kita karon nga nagkatigom nining santos nga misa maluwas ug makadawat sa kinabuhi, kahayag, kalipay ug kabalaan. Ang presensya sa natao nga Ginoo tinuod kayod nga ania sa atong atubangan pinaagi sa sakramento sa Eucharistia. Nga atong gisaulog nga karon mismo atong gisaulog ang mga dekorasyon sa Pasko sama sa bilen, mga suga ug uban pa magapahinumdom kanato sa nahitabo sa unang Pasko. Apan sa atong pagtuo nahimugso gayud si Kristo ug kun ato usab siyang dawaton magapuyo gayud siya sa atong kinabuhi karon. Himaya ug pagdaig sa Dios. Si Maria, si Jose ug ang mga angheles ug mga santo sa kalangitan bisan tuod dili nato makita sa atong mga mata. Apan tinuod kayod nga ania sila nagauban kanato sa tibuok simbahan nining dakong kasaulugan
sa pagkatao sa Ginoo. Depende lamang sa atong mga mata sa pagtuo nga kita makaingon gayud niya si Jose, si Maria, mga angheles sa langit, nining dakong gibuhat sa Ginoo siyang paghigugma kanato nga nagpakatao siya aron makita nato ang iyang gugma. Ang kaduhang bahin sa mensahe sa mga anghel kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ang atong pagsimba karon makahatag og kadait o kalinaw kanato nga nagatigom dinhi ug hinaot pa sa tibuok kalibutan. Ug nagpasalamat ako nga daghan nato karon nga nagatigom. Gikan pud ko sa Hilongos Parokya, nagmisa alas 7:30 og tingali mas sama niini kadaghanon kun dili man mas daghan ang mga tao nga nagkatigom aron sa pagsaulog sa Pasko. Ang Dios nga mao ang tinubdan sa kadait o kalinaw, magdala og panagdait sa tanan nga muila og mudawat kaniya. Sa atong pag-anhi karon sa pagsimba, atong giila o gituuhan nga ani ang Ginoo. Ug ang iyang gihatag ang iyang bugtong og pinalanggang anak pinaagi ni Maria aron atong dawaton. Ang pagtuo o pagdawat sa batang Hesus karon pinaagi nining sakramento sa Eukaristiya mao ang maghatag kanato sa kadait ug kaluwasan. Kung wala kitay kadait karon, dili problema na sa Ginoo nga mianhi. Problema na nato kay siya ang kalinaw nga nagdala og kahayag sa atong kinabuhi. Busa angay nato nga isalikway ang tanang kangilad sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Ato usab nga ipadaplin ang bisan unsa nga makabalda sa atong tim-os ug mahigugmaon nga pagsimba. Atong palabihon ang paghigugma sa Dios kanato ug ang iyang makaluwas nga pagpakatao. Kay kabubuton sa Dios nga magkatigom o makig-uban kanato o nga kita muuban usab kaniya. Mao kini ang simbahan, ang panag-uban o panaghiusa sa mga sakop niini uban sa Ginoo ug magmalaumon nga maglawig ngadto sa gingharian sa langit. Busa atong susihon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon kung mibati ba kita og kalinaw. Kay mao kini ang angay nga mahitabo sa atong kinabuhi kung atong gidawat karon si Kristo pinagi nining Santos nga misa. Ang atong sala mao ang maghatag kanato og walay kalinaw. Ang mga ngilad natong gibuhat o nabuhat mao ang magbalda sa atong kalinaw. Apan atong hunahunaon nga ang gugma o kaluoy sa Dios mas gamhanan o mas labaw pa kaysa tanan natong mga sala. Busa, ang dakong pinaskuhan nga atong pagadawaton karon nining gabiuna sa Pasko mao ang grasya sa kadait o kalinaw sa atong kasing-kasing. Kalinaw nga nagagikan sa kasing-kasing nga puno sa gugma ug pagsalig sa gamhanan nga Dios. Kalinaw sa kasing-kasing nga mao'y tinubdan usab sa atong paghigugma sa atong isig kaingon. Kung dili malinawon ang atong kasing-kasing,
plastic kayo ang atong pagtanaw o pagtagad sa uban. Busa, hinaot pa nga karon tatag sa nato, ana ang kalinaw, ana ang gugma, ana ang presensya ni Kristo. Busa, makaingon ta sa atong kauban o sa atong kiliran o ato silang atubangon sa wa o sa tuo o moingon kita, Merry Christmas igsuon, pakapinipod o nindot nga pahiyon. Be, kamo? Murag malipayon mo tanan kay daw ana ang kalinaw sa kasing-kasing nato sa atong paghatag niya ng pagbati sa malipayong Pasko. O ang sunod natong pamalandungan mao, ang tao nga gikahimutan sa Ginoo, himaya sa Dios, kadait dinhi sa yuta sa mga tao nga iyang gikahimutan. Si Maria o si Jose nga nagasaksi sa pagkatao sa anak sa Dios, may unang mga tao nga gikahimutan sa Dios. Si Maria, ang inahan ni Jesus, mao ang pinakalabing gikahimutan sa atong Ginoo. Makaingon kita nga si Maria lamang ang tao nga maoy pinakamalipayon nga nagasaulog sa Pasko. Siya mao ang puno sa grasya. Ang tanang grasya sa Dios anaa kaniya. Ang pinaka-pinalanggang nilalang sa Dios. Siya ang birhen sa Bethlehem o sa Belen ug inahan ni Kristo. Inahan sa Dios. Walay buling sa sala. Kompleto nga nahiusa kang Kristo. Og kon kita nagadawat usab kang Maria sa atong kinabuhi, gidawat nato siya nga atong inahan ug mahal nga patrona, makaambit usab kita sa mga grasya nga naangkon niya sa Dios. Walay Pasko kung wala si Kristo. Apan walay pagkatao ni Kristo kung wala si Maria. Mao nga angay gayud nga bahin si Maria sa atong pagsaulog sa Pasko. Kahimutan gayud kita sa bata nga si Jesus nga gipakatao sa Pasko kung kita mga anak usab ni Maria. Nagmatinumanon usab sa mga pag-awhag ni Maria. Ug unsay pag-awhag ni Maria kanato, kanunay siya nga nag-awhag sa atong pagbalik sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo ug pagpenitensya. Busa, si Jesus aton dawaton. Apan si Jesus nga gihatag ni Maria kanato. Busa, angay usab kitang mahiusa kang Maria aron hingpit ang atong paghiusa kang Kristo. Daghang mga santo ug ang tradisyon sa atong simbahang Katoliko nag-ingon ang pagdebosyon kang Maria mao ang pinaka sayon, the easiest ug pinaka sigurado, the surest way to Jesus. Usa dawaton nato si Jesus karon uban sa atong inahan ug mahal nga patrona, mao kanang pinakamalipayong Pasko kanatong tanan. Amen. Amen. Ato karong pagatawgon ang mga sponsor sa pagsindi
sa bituon sa paglaom sa atong bilen. Parish Finance Council. Mr. and Mrs. Charlito Conrad Abiera. Ipoy Acasio. Jigjig Paler Acasio. Johan Marco Acuña. Mr. and Mrs. Isidro Adobas and family. Josephine Bantog. Mr. and Mrs. Anthony Bernales and kids. Lilani Vincent Boyboy. Perpetua Carbonilla. Aurora Cornel. Dorias and De La Torre family. George and Irene De La Torre and family. Mr. and Mrs. Leonardo Eliazar. Figli Devoti di Santo Pio. Clotilde Garves. Stephanie G.V. Jo Victor Gaviola. Maria Jocelyn Gaviola. Attorney Chacha Basay Gaviola. Mr. and Mrs. Jefferson Guzon. Mr. and Mrs. Rodilino Grigana. Roy Baby Jones and family. Lota Laroa. Manolito Malbas. Mapman. Lorna Sison Ordes. Engineer Soterlita Pipino. Sherwen Perez. Keith and Kiban family. Boy Kiban. Nika Abigail Sadogio. Nika Clarice Sadogio. Nika Courtney Sadogio. Gwendolyn and Cleo Sanico. SJC Elementary. Mr. and Mrs. Jeffrey Che. Jeff Gerald Vincent Che. Ernesto and Flor Cisneros. Attorney Martin Ortiz. Engineer and Mrs. Rex Boyboy. Dr. Sean Patrick and Dr. Jessa May de Guzman. Lilibeth Narcisa and May Safi. Mr. and Mrs. Jed Mabitad and family. Renato and Betty Oliva. Karel Saavedra. Jonathan Che. Mr. and Mrs. Jerome Che. Bert Nelnel Barula and children. Engineer and Mrs. Celso Canales Jr. Miss Rosario Carbonilla.
Dr. Maria Nicolina Puda Caobe, Nerio and Pinpin Sipada and family, Malin Dator, Mr. and Mrs. Ortiz Fabriang, Tata and Karin Go and family, Carl and Ami Yung Mayer, Engineer and Mrs. Jose Paluma and family, Bread Kitcho, Mikelo, Michaela, Marcelo Samaco, Manny and Susan Eco, Danilo and Aurelia Merca, Sofia Ampel, Mercedes Ampel, Kitcho family, CSJ Gasoline Station, Edita Orito and family, Oasis of Love Community, Niña Enola Gaviola, Nixon Ray Gaviola, Natalie Flowers Gaviola, Sarah Arjon, Janice Carol Janjan Lau, Mr. and Mrs. Celestino Tan Jr., Miss Ima Lorna Lau, Alex and Yiyi Pinili, Gia Mercado, Mrs. Elizabeth Cayunda, Clarisan family, Mr. and Mrs. Felix Virano, Grace Erong, Ranolfo and Lerna Gonzalez, Mayor Jose Carlos Cari, Congressman Roger and Mayor Luz Mercado, Mr. Nestor and Dr. Celi Alvarez, Vice Governor Rosa Emilia Mercado, Attorney Miguelito Lau, Mrs. Divina Lau, Governor Damian Mercado, and the last, Bishop Precioso D. Cantillas.
palihog manindog ang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya, nagahimo ang tanan, tungod kanato mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, manluhod. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Manindog. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang harian walay katapusan, nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi, nagikan siya sa Amahan ug sa Anak, tungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, umisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang atong kasing-kasing na puno sa kalipay sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoo ug manunubos nga si Jesucristo. Uban sa atong mapasalamatong pagbati, kita magampo ngadto sa Dios Amahan nga nagpadala sa iyang anak. Ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang ni Leo, atong Santo Papa, ni Presyoso, atong Obispo, mga kaparian o diakono, nga sa kanunay masinati sa katawhan, diha kanila ang presensya ni Jesus, ang pulo nga nahimong tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangulo sa katilingban, nga magmadasigon sila sa ilang pagpangalagad, o mapuy-an nila ang tinuod nga kahulugan sa Pasko, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga banay, nga magpuyo o magpabilin sila diha sa gugma, kalipay ug kalinaw, niining Pasko sa pagkatao sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanato nga nagsaulog niining Pasko, nga mopadayag kita sa atong pagkamanggihatagon, pinaagi sa pagpaambit sa mga grasya nga atong nadawat ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga makighiusa kita kang Kristo o kang Maria, atong mahal nga patrona, sa paghigugma sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga mihalina, nga makabato na sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Amahan, nagadayeg kami kanimo sa imong pagpadala sa imong bugtong anak nga among manluluwas. Imo siya nga among kahayag, kalipay ug kalinaw nining kinabuhia ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manlingkod.
Manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, araw ng ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, makapahimo tunta kanimo ang halad nining Pasko, pinagi nining pagbinayloay sa mga gasa, mahisama unta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imuha. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya, ang among mga kasing-kasing, tungod sa among pag-iladiha ni Kristo, sa pagpadayag sa imong gugma, bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya ron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langit nong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay, diha sa mong pagsangyaw sa pag-ingon. Panluhod. Santos kayo ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini og pag-inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Precioso among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagana sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindo. Ug karon magampo kita sa mahal atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa nang dautan. At kami sa kalinaw ning panahon na ron tinabangan sa imong kaluoy. Maligay kami kanunay salam may layos ng kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, at ay kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan, Amen. kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maana usab kanim. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Kinimaong kodero sa Diyos na nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga mukalawat kanim. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Manindo. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa pagsaulog sa pagkatao sa among manunubos, itugot nga pinaagi sa matarong nga kinabuhi, mahiuban unta kami kaniya, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo ngadto sa mahal nga patrona o Maria, amo mahal nga patrona, gamahanan nga Birhen, Rayna gipasaka sa langit, ikaw makagagahom ug mahimayaw tig panalipod sa simbahan o patrona sa Diocese sa Maasin. Ikaw ang katingalahan panabang sa mga Kristiyanos, ikaw ang ikalisangan sama sa kasundaluhang nahanay sa panggubatan, ikaw nagasumpo sa matag sayo pang pagtulunan sa tibuok kalibutan, kaliwala, sa mga pakigbiso gamong kahingawag mga kalisdanan, panalipdi kami batok sa mga kaaway, takna sa among kamatayon, nawata mong kalaganha sa paraiso. Amen. Sinyo San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa kangilad sa yawa o siyang mga laang, santaon unta siya sa Ginoo, nangamuyo kami nga mapaubsanon. O ikaw, prinsipe sa kasundaluhan sa langit, pinagi sa Diyos ng gahom, ibanlo sa impyerno sa tanas, bansing datang espiritu, na naglibot sa kalibutan, ang pagpukan sa makalag. Amen. Manindo. Manglingkod. Karong adlaw o gabiuna natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo, mga pong sa salmista. Ug mao kini ang hinungdan sa atong dakong kalipay niining mga taknaa nga kita gitigom karon dinhi usa pasalamatan nato ug daygon ang atong langitong amahan sa pagpadayag sa iyang gugma kanato pinagi sa pagpadala sa iyang anak ang manunubos ang Emmanuel. Salamat usab sa atong Senyor Obispo Bishop Precioso Cantillas nga maong nanguna sa paghalad niining pinakataas nga paagi sa pag-ampog pasalamat ang sakripisyo sa santos nga Eucharistia. Taga nato sa masipang pakpak. Usab sa mga kaparian nga nagubahan nato, Monsignor Oscar Cadayona, Vicar General, o tanang mga kaparian sa National Shrine Cathedral sa Our Lady of the Assumption. Usab, salamat sa tanang sponsor and donors sa atong Light a Star project. No? Gikan sa unang adlaw sa Misa de Gallo hangtod karon, salamat sa inyong pagpaambit o pagkamanggihatagon. Salamat sa atong Paris Finance Council nga nagkugi, naningkamot sa pagpahiluna sa atong Light a Star project o kining matahom no nga bilen pangunahan ni Mrs. Elena Jintan ug mga kauban nag-usab ni Engineer Lolit Subalo ug ang SJC maintenance personnel. Taga nato sila sa masipang pakpak. Salamat usab sa atong sponsor sa Christmas decoration sa santuario sa atong katedral, no, ang pamilya ni Dr. Jerome Paler. Daghang salamat sa tanang mga volunteers sa atong National Shrine o Cathedral, gikan sa atong mga altar servers, lay Eucharistic ministers, lectors, choir, collectors, shrine ministries nga sugod pa sa pag unang adlaw sa Misa de Gallo hangtod karon, no, nagsakripisyo, nagalagad aron
mahimong hanay kining atong mga misa o mga pagsimba. O kaninyong tanan, makigsunan ko ni Kristo, salamat sa inyong sakripisyo kadasig diya sa pagpadayag, sa inyong pagtuo, pinagi sa inyong makanunayon nga pagsimba, pagampo, niini atong tradisyon sa Misa de Gallo ug labaw na karon sa solemnidad sa pagkatao sa atong Ginoo. Hinaot nga kining inyong kadasig magpadayon sa mga umabot pang mga adlaw niini atong panaw aron kita mahiusa kanunay kang Kristo o sa atong mahal nga inahan, ang atong mahal nga patrona. Kaninong tanan, daghan kayong salamat o malipayong Pasko kanatong tanan. Paibalo human sa final blessing, paghimuon usab ang pagpahawk sa batang Jesus. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Muduko kita alang sa panalangin. Sa pagkahimong tao sa anak ang Dios, nga walay kinutubang kaayo, nagwagtang sa kangit-ngit sa kalibutan, ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nagdanag nining gabi nga balaanon, sa ingon ang kangit-ngit sa inyong mga dautang buhat, wag tangon unta niya, o ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya, sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan amahan, ug anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Merry Christmas, mga igso! Arjula, Monsieur Rosas, kanina, Deacons, thank you.